ko. Apay pagmata nila nang higda man na sila kay nangatulog. Sa sinday nakatulog sa sinday. Ang apit na karuging ka sa katmo. Uli na ta. Bye bye Barangay Mahawak, Million City. Thank you so much Diay. To Madam, Ma'am, thank you kayo Ma'am. Tapos pasakayan yung mga tikap. And to Madam Lilibet, thank you so much sa pagpadayon nimo sa amua sa inyong balay. Salamat na dagat. Ara ang tulo ka gwapo nako. Dua ka gwapo. O siya ka gwapo-gwapo. Tapos galay. Ayun pa kayo. Lingko daw dito be kay magkuan daw. Indo tanawon be mo selfie ta be. Lingkod sa diri ka dyan. Kay dako magikag na ang kung diha ka. Thank you so much sa BI sa among taga-Maniho ang haligis sa kinabuhi ni Lilibet Augusto Abakita. Ang iyahang haligis ilang kinabuhi na si Kuya Bito. Thank you so much Kuya Bito. Ang among taga-Maniho may tawon. Among hero from yesterday till today. And thank you day kay Inday Silin Ganda ng Cebu and family. Thank you so much. Kay Auntie Nineta, thank you so much sa lunch ganiha. And of course, sa mainiton kayo nga pagpadayon kang Auntie Madam Lilibet. Thank you so much sa mainiton nimo nga pagdawat namo sa imong pala hotel nga balay. Thank you so much. Yan, biyahe na ta pauli. O diyan nami sa sugod mga bay. Sugod Midilien, Buko, Layon Sugod, Katmon, Carmen. Man sa Carmen ko to Danau. Carmen, Danau, Compostela, Liloan, Mandaue City, and then Lapu-Lapu City. Hey yo the bakasyon ang mga bata. This is our first vacation ever na uyog jud mi tanan. So mag-enjoy ang mamagpapa, enjoy sa ang mga bakante. Okay, see you. Mangunog ka sa bingkahan. Nami sa Katmon. Katmon nami, Katmon.
palit og bingka. Tag 5 na lang. Hanggang bingkahan sa Katmon. Bingka. Kami ka nakapan. Busog na ka. Dito ka mapiin mo naman ang ipangulot. Ano dagang? Basuran. Ara ray balik. Asa tutup yung kulete? Pariyan lagi tanan. Kami malak sa speed. Aro. Aro. Ta, pilang galon sa suka ta? Ha? Patama ko dito tabi 120. Pila 120, 120 labok. Para dili ma. Wa pa ni kuan, wa pa ni. Unsa man ang abudbud? Di kamo na ay kana na ina. Uy, paminaw. Basig pan. Budbud sa Basig panos ani ba? pinalit nila dito. Delikado malit og budbud dito, basig panos na. Ano ni budbud sa kanang dawa ba dawa. Unsa nang dawa uy? O tilawig yan niya. Dawa do ta. Gay. Apilin ta usa ka galon mo kay hindi na bu. Mr. Juan, Ay na, lagi. Napira ka nga to. sure ka? Puff. Tapos na. Wala. Galon na. 120. Gas, galon. Gana. Laway naman eh. Na, muna ka gingon. Panos na. Manapan ha. Ah, Nanay ko ano yun, mga daw. Oo, nagtapos ko. ambay mo dahon lang. Diba? Ano? Kaan ba? Mga sunog ba? Na malakpot na ron, kay larga na ba? Talagang i-bites meal ba oh? Pat ka galon. Ha? Yan mo ko na ripakon. Asa naman eh, ako lang itong matila na. Ha? Kay bulbul. Ah. Or Jawa. Ha? Jawa daw. Ano yawa? Jawa ang food, Jawa. Hindi man lagay. Uy. Ha? Food, Jawa. Hindi. Gawa. Ito to, tawa. Ito. Jawa. Grabe, bingkahan. Taas din ang bingkahan diri sa Katmon. Awa. Yan, ang init to. Luto. Sarap ang mahalan eh. Kami init. Ang init. Kami sa apa? Yan. See you, Lapu-Lapu City. We're coming back. It's all coming back. It's all coming back to me now. There are moments of gold. There were flashes of light. There are things I'll never do again, but then they'd always be right. La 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 la. Oh. Nami sa Carmen mga ba? Amazing Carmen. Ah, nain na to gili. Tulog. Wa ba kay kamot? Carmen nami. Di anamis Danau mga bahay. Danau nami Danau. Hello, shout out sa tanang taga Danau. Ano ni ang Danau? Ako'y tabang.
taas kayo ang highway sa Danau City, no? Dugay kay ta nakahuman nagbaybay sa highway sa Danau City. Karon na ta sa Compostela. Welcome to Compostela. Mulog na akong duha. Sa liluan mga bahay. Makatakod na ang ilang tulong. Umikay tulong. Wala lang ang hida sa katri. Matakdan ta silang katugon. Liluan na ta, liluan. Ni mata na. Good morning pare. Good morning pare. Ay, kabaw mo. Alas 6 na mga bayan taknas kahaponon. O di na kami sa tayod liluan. Naan kamay na ang Mandawi. And then tulay na sa going to Lapu-Lapu. Nata. Wow. Mata na tanan ang mga bata. Sila ba na nas tumayo? Pilit po spring. Ha? Pilit po spring. Dili. Tara po spring. So nalangan ta diri mga bayno kay naay gabangga, no? Naay gabangga. Ang bus ikan diha siya siguro ni gawas aw ang kaning pang travel tour ban niya ang bus niliko sa gabangga sila man na traffic jud ta diri karon na traffic na kaita oh hala nya lagi sila tunga sa pasada sao na lang na oh dara ang nahitabo. Nagbangga mga bay kanang bus o kanang turban. Turban nga puti ang ubos niya, black ang ibabaw. Ay tabang mama. Da. Naagi sila sa tunga. Araw. Lusog ang mga tao. Wala raman na dikit. Wala ra oy, wajud na dikit. Hindi mo lagi nilang big deal, wala raman. Gamay lang kayo sa kaana na lang dikit na. So naanata sa New Bridge mga bahay going to Lapu-Lapu City. It's already 6:30 in the evening. Yan.
City. Welcome back Lapu-Lapu City. Ngit-ngit na jud kayo. Thank you Lord for our safe trip. Salamat sa Ginoo sa ating nami sa Lapu-Lapu, the historic city, no other than Lapu-Lapu City. Yan. Thank you for watching mga bye. See you in our next vlog. Bye. Say bye-bye.